Sagudayon nga ro ti surat, ti pakasalitaan ni Susan nga napauluan. Morning na sir. Idi, kalman lang. Idi, kalman laeng manong nemi. Tanagalasingkon. Nakaipakni akon manong nemi di kiti inusar ko. Na ibasurak pa yun manong nemi di kiti imbasurak iti tasken. Nalinisan tilamisahan ko. Medyo agretretasak kon manong nemi sa bagay. Pulbos laeng ti ipakat ko sa lip line, iti bibig ko. Sak umisem, narungpi, uno na urnos na kinapudaw ngipen ko manong. Nagtutbrasa kitay, tada pa lababo na ito yung obisina mi ni boss Andy manong. Anda kiti ruwar, ti private room na, ngano anyaman iti basapul na kita adamat communication, Intelcom. Pisit na lang no kit. Hello Susan, kunana. Ipisit ko no ka di pagsubat ko. Yes sir. Wala ko na. Nakapanawan manong name iti kiti adu mga empleyado. Amok nga nagita langin gwardya, security guard. Idag bambanday iti ruwangan. Gabot at mo lang mauray manong name ni Boss Andy. Nga rumari iti seled na. Iti private office na. Sa OAC. Sir, let's go. Awan sumambat. Sir, nakaredo ako ng rumuar. Di ka pa yung rumuar? Awan sumambat. Di apa nga ta? Diyak mo garot mabalin ti rumuar. Nga pumanaw latan mo. Saan nakapalubusan. Hello sir, may I go? Umuna akon sir. Si Mongbat. Saan nakapanawan? Ano to kanayo, sir? I said, saan nakapanawan? It's already 5:15, sir. Wala niya nga oras. Basta takalag tayo. Sir. At ka din, naputam ka din nga, saan ka nagidan nga rimuan? Ako matubra akong, sir. Ako matiparamid yun. Umay ka dito yung silid ko. Ha? Umay na itang plan di kape. Mabigla nga rod, sir. Manong name almost makatawanan nga sipod nagkabalinak na sekretarya ni Boss Andy. Ito lang mapasamak ti kastoy. Api nga ta. Ididamok manong name kadada pa lang panagalalamiim ko takunada nga mamano kano ti agpaot nga sekretarya na. Nagasaten na the 6 months ti sekretarya aking gagikat. Tada ka nung sungsungit na, supsuplado na. Saan ka nung nga naragsak kakasasarita? Kasla saan ka nung spelling? Tilanglangana. Mamano ka nung umisem. Pudno manong nemi nga mamano nga makitak nga umisem ni Sir Unubos Andy. Nakasirseryoso. So na lang ta, guwapo iso naman. Ada dagidugundaway nga ayaban nak, nag-jet down nak. Ibaga na nagitirumbeng nga isurat ko. Nag-jet down nak manong nemi nga misut kit-kitay. Buhen, titunggal panagungap di kiti bibig na, ti panagkiray da kiti mata na, ti panagkuti ti abaga na, ti panangkita na kanyak. Ngano kitahin na, kat madlaw na kit kitahin sa balyak nga takos ti kitahin. Na nadyat doon mo lang di bagak. Uwan sir. Okay, arami dami tamit lang na masaplo copy ruan. Okay sir. Kasi dyan ka manong name. At nagidigundaway nga pasaray awisan na ngayon kami dinner. Patgak mo ta, siyempre, isudbos ko. Natanang, very gentleman. Ngayon so na lang ta, makaburing. Buring nga kasarsarita kasangsango.
No saan ko nga pagunyan sa aning aguni. Nagasat launay no siya umuna aguni kanya. Natawan sa baling ibaga na agkakanigamat lang marigadan trabahong kanya. Saan, sir? Agpaot ka kaningan yak. Aging kakayat dak, sir. Ato nga hindi kita nagbali ng sekretarya. Nagpatinggada lang 6 months. Sika, manunga months. Sir, aging nga kayat nag. Agpaot akin ka. Kahit ni, almost 10 months min, manong name. Na nanusak ti kinaburing nakasasarita, na nanusak manong name ti kinaburing nakasangsango. Ita, saan nga rumwar? Iti opisina na. Kani, ag 5:13. Sana ibaga mapangko kano itemplahan ti kape. At da oras ti pa nagkape na manong 3:00. Ita man palang agkape after 5 o'clock. Gabuta sana ka makakuti manong name naguni manin. Susan, are you still there? Yes sir. Nagbayag ka. Teka pek. Umaya kon sir. Inilukat ko tiri daw manong name nakangato di giti duha ka saka na itilamisan. Nakaw. Ita lang nga mapasamak ti kasto manong. Nakangato di giti suwaka na. Iso na lang ata awan sapatos na kamedyas. Kami di makitak manong name imbaba na nga dagos. Pasensya kan. Sir, dati-dati, close the door. Awan sir. And don't lock. Wala, api ko mailak ko man sir. Sir. Sir, ti oras ti kapayo kay 3:00, api kapay ko ita. Sa bahay kape. Anak, kape sir. Lukatam di rep ko. Rep, ti basit ng rep ko ti pisina. Nalamis ti kayo sir, hanggang kape, basta lukatam. Uli lukatak. Anat irual ko to sir. Data pangdad ko nga brandy. Uminom ka sir? Apay, nakaskas daw? Nadagayang pangtid yun dito yung brandy. Sumit lang ano tumakit agad arak ka. Uminom ka gayon sir. Ito lang ang luktak kami na rep mo. And then, tarami nagbangalang ati baso. 2 glasses. Kargak ti danom ti maysa? No. That is for you. Ala sir, saan ako uminom? Uminom ta nga duwa. Ala sir. Order is an order. Ala. At sumsumurukin ka sir. Ada ka di problema? No do problema. Matulungan na. Kabay laklagin di sir. Pagkati nga saan? Sige, tumpal ka. 2 glasses, taugam. Umanay na to sir. Good wife. Ala. Triple shot. Triple. Double lang neta. Taugam at baso. Dito sir. Single shot lang. Sige, toast. Hala, ang mga numabartek kak, sir. Ay, so nga rin uminom ka, tap numabartek ka. Cheers. Tay. Gapo tila miis na manunemi nga si Mrek. Nagmayat. Naibus na manong. Jugod-dud baso. Ano mabaling nga pulutan dita? Kahit mo pulutan, sir. Kahit mo, kahit pulutan. Ano, sir, no, adalakid dita rep mo, uno saan kita agpagata nga kare di gwardya, sikat kahit ko pulutan. Nude, sir. Natawa na yung bagustokin ka, Susan. Nasarangsang ti katawam. Nagtugaw ka. Tapnog plastarak man nagtugaw. Ano nga tanong? Sadya ti pagginanta. Ti basit alam yung saan. Tapno makapagsangot na duwa. Dito ti alam yung saan ko, baka ada maslep.
Si kayo, sir. Da kayo, sir, no? So, quiet nyo. Ala akong dati botelya. Kan di basok. Dito, sir, oh. Manong name ti panagtugaw ko. Kakaasik lang, oh. Manginis-lis-lis. Tibado. Medyo nakiting, manong. Nusan ko plastarin tagdugaw. Makita ng tisal lang ko. Ah, mm, nagtugaw ti sangwanak manong name ka nakaturong ti matang na iti karigiti legs ko. Sana yung pangato, nagpatinggay ti barokong ko. Sa kadagiti matak, nagpinareng kami. Hala, sir. Ay, gusto ba nang kitang ganyak? Siyak matimang tao karigiti baso ta. Hala, gusto na sa ginuduhan naman ni. Ibo sa madada. Sige, gudwamit kanya. Another cheers. Ting. Inasar mo ti pulutan yun. Sir, ano kung matpulutan dito eh? Sige. Ano sir? No sir. Wala sir. Ada problema. Kaya ka lang di makasolusyon. Sir, diya kaya. Ano di mo kaya? Amom ka din di kahit kung masawan? Dito lang yung padang kidkidam kanyak sir. Di ka magtangas ta? Di mo na't kayang. No. Humingi kayang kung makita mo na. Makita tungod lang. Dito kahit ko apulutan. Dito ada ito unig. Ti? Unig ti pantin. Sir, di ka gangaw kasta. Hanak ka gangaw. Seryoso ha? May aping na siyak, sir. Ada asawa mo, sir. Dahil ang arti problema. Nag-apa kami. Amom ka din nga pag-imiiwan na kati asawa? Ha? Ako mataramid ta. So nga rin tinasakit. Nga mamom, panglingligid lang ti asawa, ti aramid na. Ipapabasol na kanyak, ti aramid na. Hindi siya kayo sawan, sir. Nagbali na ka na siya at kanapudno ti asawa. Imiso ti sanga nagbali nga napudno kanya. Kaya yung kasawan, sir? At lalaki ni ma'am? Yeah. At lalaki na. Adan pamaniknag ko. Inon na anak, binaliktad na ti amin. Siyak ti magana nga takamalala. Gawan sa bali no sana siya. Hala, sir? Madi Baka dahil naman ti pag ikatanong ka, nagiti daduma, nagiti imuno na nga sekretarya. Gabot agimon ni misis mo keng ka. Ipapabasol ng ad relasyon nyo. Kaya nagpapesungit. Ano, sir? Amin nga sekretarya, kaya nga relasyon ko. Sika lang saan. Ngam kaya't kong ipapeso ita. Tapno po may suti pamati ti asawa. Kayat mo? No, sir. Diya kayat, sir. Anat di mo kayat? Diya kayat no santang ituloy, sir. Diya kayat no santang ituloy, no santang ipaypayso na kunak manong. Ta di pa'y laeng met, nga adda pa nagkursonadak pa nagkrasko kini Sir Andy. Iti tang imbagak manong name iti makder. Inigkaman na ti abagak, pinatakder na. Insumblat ng inigkanan, tagsumpang rapingping ko, kalpasan na kit pinulutan na, di kiti bibig ko man. Sir, nagbara na kiti bibig mo, sir. I like it, sir. Kaya't ko pa'y, sir. Kaya't mo pa'y. Sir. Sala nga di kiti bibig ko. Dahito tinaimas nga pulutan, sir. Kinunak ba nung ket inukrad kun di barukong ko.
Sa ako inikat tilak ti brak, ket inikat ko ti brak. Manong Nemi, kasta una yan, ti ba nakaiburais, ti dua mansanas. Kaya tinugyan na matan Manong Nemi, a kininikinit, kinagat-kagat, kinihirap-kirap. Oh, Sir Andy, oh, sir, nabayagan nga nararapahap ko ti kastoy, sir. Hindi ko mapalangin bagam krasnak. Hindi ko mapalangin bagam nga pag-imunan na ni Mrs. Timpepay. So, oh, sir. Oh, Sir Andy. Kasta una iti panagasog ken panagareng-eng ko manon na imita inyad adana ngayong kadakkel ti kagat-kagaten naman. Dagiti natangken nga paset ti mansanas ko magustuhan na kagat-kagaten ket naka imas ma. Sir Andy. Sir. Hindi ta salutsudan na kanyak no adan patas ko. Ampay, sir. Nadaan na kini boyfriend, hindi nga maun napasamag ka na kami. You mean you're still virgin? When, sir? Hindi amin ko, sir. Wow. Nagkasatak no basta. Nagpapesot ako namsik apay lang tinagbaling nga sekretarya ka virgin. Pinatakder na manong Nemi, nagtakder kami kat inikat na matenterwatan na nagmatyo manong Nemi. Insublat ko mata siyak tirang aprus nga nangagek manong Nemi iti mansanas met iti barokong ti kinamatyo na. Susan. Susan. Sir. Susan. Sir. Ay kaya manong Nemi nga naming pinsanan na lamo-lamo kami kini Sir Andy. Manong Nemi, impababa na, ti ulo na, aging ka iti baba, baklay na manong Nemi, ti may sangasakak, awak la maturidak, niyam tinangal ko ti abaga na, ti bukot na, takas taon ni matan manong Nemi, ti panag, sir. Sir Andy. Nadamat kan manong Nemi, iti baba, ti ulo na, kinikinitan nanti palaman manong Nemi, ti pasas, nga handa ti tuktok, ti ruangan, ti kuweba, kinikinitan na manong Nemi, kat nagmayat. Sir. Sir Andy. Sir. Timakder manong Nemi, kat intal magnati abagak. Tapi, sir, kunak manong Nemi, adakon nga nakaparintuming iti sangwanan na, kani nakabutbut, adatang ti kubra ka, kagatan na kon manong Nemi, tokkawan na kon ti abra, tiningil kumot, duwang nga imak, sako isakbol, Susan. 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 Medyo kagat-kagatek manong nagtangkad. Kas laguma nga tumangken, nagtaltag no kasta kagatek. Kanak agtaltag no. Super tangken na, nakarungrungsot, nakauy-uyong manong. Ito lang mapadasak manong Nemi, nagpakan, kenangan. Hindi mo na pinakan ko. Sakmet kinan manong Nemi, ti jumbo hotdog na. Ti nakatangtangken. Limandok manong Nemi, kat kagat-kagat. Ako na ko. Susan. Susan. Isumot lang tanang yadayo manong Nemi, ti ulok tapno maapsot. Albasan na inturon nakit apagsungan ay padataak itirabaw ti kama. Buwan manong Nemi sinakayan nak ni Sir Randy kat inagkan naman dagiti bibig ko sana impababa ti tenged ko. Sir Randy, iti barukong ko.
Sir, Sir Andy, I like it. Idi igandat nan manon nemi nga ibiyat ti pana na inatipak, sir. Di mo unay, nanadam lang, sir. Nasakit ka daw ti damo. I can manage, don't worry. Kanano. Insarrano ti duwa nga tumeng na tinagbaitan di kiti legs ko manon nemi ket pinagka ingkalawan na ti kayang ko. Opo, kalawan na man. Tapno agukrad ka no ti sabong no nalawat ti kayang. Inplastan nan manong naming imbatog ti ulo ti kobrana, manong nami iti ruangan ti kuweba nga nakanganga, nga nakasaganan manong nami nga maburak. Idi may plastar nan ingulpe. Nako, oh, sir, Ura na nanaltuok manong nami. Talagang ginulpe na. Sir Andy. Ang sakit, sir. Gagangin lang na ito. Sa nga pala simbreken. No kaya't may babawik irwar ko. Yung irwar mo, ituloy mo, sir. Naglukon te baga nakit na ibabawi na. Nakastrik lang arudan. Ituloy mo, sir. Sige. Susan. Sir. Susan. Susan. Sir. Nasakit, sir. Mayat sakit na. Sir. Paspasan, sir. Sir Andy. Pumaspaspas mano. Inot met nga naikat ti ot-ot na. Nangro na manon nemi di mariknak nga talaga nga nairwaman ti kobra iti uneg. Danadanuman manon nemi saan meten nga nairut. Nalokay meten manon nemi. Ken nagimas manon nemi ti rumwar sumrek sana isagad. Aging gamariknak manon nemi nga mapanakon. Sir. Sir. Talaga napahanak ko na. Tamariknak manong nemi daytay materteret itay nga saan nga rumkwas nga rumwar nga riknak nga ganas ket rimwaren. Paunayin manong imnas jak may ladaon. Kaslagla na itayok iti yuyen ti kararagsakan nga paset ti lubong. Sir Andy. Kalpasan naman ng nemi, inulit naman yung tinagkabalyo, paspasan naman yun. Sir, paspasan. Sir, Susan, asid akon. Sir, asid sabatin ka. Asid akon. Sir, Susan, Andy, Susan, Andy, manong nemi ni isang sangyan daydi nga nabi. Jak pulus pagarupen, nga daydi nga petsa manong nemi. Kaya isut pa nakaburak, sal metak akrista. Nga tibus ko manong nemi, iti nang husat, kada ita nga dalan, nang husat iti kwela. Yung tsaka mo no api nga nagsaritak kalbasan di amin. Why are you crying? Don't cry, Susan. Saan nga rumbing di amin, sir? Rumbing unay. Tapno may impaypaysuta, ti pamabasol ti asawa, kadata. Ngayon talaga kani nga, liniputan na ka ti asawa mo, nasakit para kanyak. Nagbalian na ka na po, no? Iminaramin na ti kasyay. Tabi kami. Ububing nangisukatan na kanya. Narugrukso siguro. Siyak no daduma. Asla dadu ti panawan ko ti trabaho. Ngamit isuna. Mahilig isuna. Kadyak malitupan ti kayat na. Iso nga naramin na ti kasjay sa naipabasol kanyak. Ti bukod na nga ramin.
ipaipaisutan. Ipaipaisutan nga rutin. Do you love me? Yeah, I love you, boss. Uri na saan nga ipatpatik. Pagpunam saan kang ipatpatik. Inaramid mo lang na ito kasbalas ti asawa mo. Saan nga si mong bat manong na minibus andi timbaga ken kuha ng inaramid na layang tayat ayat na lang ang mabalis na ti asawa. Nga balis sir. Nga nagamababi nga nagpakiti amin namin ko kinika. Uri pagsikog ka. Kay kayat ko pa no. Diyak kayat nga sikog ka. Tapay? Basta diyak kayat. Ngayon no kayat ko. Agtumar ka. Ikang katapag tumarin. Uri ikan nagtitumarek no diyak kayat. Abi ko man di mo kayat. Pagayayatak. No adda man nagtao diti. Saklot ko. Gapotayatan ka, Andy. Gapota amok nga sang nagpaot relasyon ta. Kad masigwan nak, at napakalaglag ipakin ka. Nga karagito akong daway, pa-check nga saan akong nagpaot akas sekretarya. Baka ito bigat, sa nga bigat, sa nga lawas, sa nga bulan. Kadagikatak ton. Buno ikatanak ton. San kuntong aramidan deta, sweetheart? Ha? San kuntong aramidan? Agbeso nga do dikit ikinarelasyon ko nga sekretarya. Kahit mo asawan sa, imuno na ka nagaramid sa kabay ti asawam? Yeah. Nagaramid di asawa gabukan niya, gabuti aramid ko. Bimales. Kastagayab, di ba sumumat lang? Gagangay kumalatang ti lalaki sang bumalbalis ti babae. Nga damat kiti rason, mabaybayak, agkurkurang keng kuana. Gabungar ti trabaho. Mano anak yo, sir? Talo. Adadamin ti college. Siguro makapagrador dan to aminin, ang baling ang sinakamton. Basta gaga, adan tumaten pamilya di kita anak mi. No kayat mo, datantagdan na. Saan, sir? Baka isak lang na tati asawa. Kaya no isak lang kumansuna, agsinak lang kami. Diyak kaya ti may ramaraman ti gulo. Gusto nga gingana nga kabaylak pa lang ta manganos ta niyaman nga nagulo. Agtalin na adak kaya ka. Yan usang kuntun nga kayat. Goodbye to lying yan. Nariknak ti irot ti harakop namanen manong. Kasla kayat nang ibaga nga jak kayat. Nga di na kayat nga mapukaw na. Susan. Urayam nga masurusuro kang ipatek. Nga malipatak ton ti asawak. Kaya nung kas pagarikan na mamasamak ti kasta. Sikakin siyak dagdan na. Inagkan naman yan dikit ibibig ko anong name itinakapapao. Oh, Susan. Andi. Susan. Andi. Oh. Nagbara na kitibibig mo, Andi. Magustok lang. Impababa naman hindi kitibibig na nagsinublatan naman na kininit rin na kinaramkam da kitiduaman sana siya. Oh, Andi. Andi. Oh, Andi. Nakapapaot day tama nung name. Aging kang adan iti babati ulo na. Kad name iwas man itan ti panangan na. Tama isarik nan ti dilan ti uneg ti kuweba sa nakpagkutsi-kutsyen nga pagdakiwasan. Oh, Andi. Andi. Mabana ko nandi. Ori nga lasapsapan manong name. Pero mga sapsapan na ko na isurot ko matipatong kong ipangato.
Andi. Oh. Korek lang namin to ay tikas na nga sitwasyon man. Sana manin yung pangato di bibig na idagas manin kadagiti man sanas ko sana yung pangato kat inamalan na manin di bibig ko kalaspasan na manon na may inshoot na insarek na manon ti sabali agun tao nga simbrag ti armas na manon na may tiyo nagtikwe pa nagmayat manon na nakamay-mayat ka pa talaga nga hasta unay ti paspas. Iti pa naggusod na. Gusod-gusodan na. Sana pala iangkla. Sana pala ibasakwi, ibasaw. Diyak pa yun amo nga baliksen manon nimi. Datay ibasawir na ko na. Datay uwaradiwad na ti unek ti kuwebak ti armas na. Nagmayat panagmanin ko na Andi. When manunimi for the second time around may kadwa nga rikos no itakit namin duwaak ngayon takit namin patak namin duwaak kamayatan nga kaninak namin tlo akon ba pakapitlok kamayatan ti panagkabalyo na panagdalyas sa kami nagsinabat manen manong. Hasta ko na yan ti al-al ti tunggal may sa kada kami aking gasang ko na pupuutan nakaturo ka. Ini makariingak manong nemi. Lamula po kami palang padpada. Ngam naoksutan ni Suna. Talimok ng mutan. Rining ko. Morning na, sir. Sir? Morning na. Morning na, sir. Morning na, sir. Morning. Bigatan? Nabingat manin, sir. Ha? Ala. Tutugayam nila pasama ka na. Tapi, sir. Hangkamat ka na parte ka. Tiamok tagtaginam ko lain. Ay bebeso kayam. Sir, kasano itang arudin? Imbay peso ko di pa mabasol ti asawa kanya. Palubusan ko ni Suna. Kaya iti karelasyon na. Tas si kakin siya kontakdan na. Ngayon, saan ka di nga maapektaran ta, sir? No agkarelasyon ta? Si ka nga boss, kaya siya na sekretaryo. Iyalang ka ti apartment. Sadya ka nga body. Sadya ka asang batan. Sadya ka nga panawan. Kasi anong nga rin trabaho? At suportara ka kapsat ko. Siya akong ti makamuti amin. Di kad mga lakat sa baling sekretarya. Kapilitan. Sir, mati. Kasi anong karelasyon kayo? Kunam nga aming nga sekretarya na naramanam amin. Di sa bali manin nga sekretarya taramanam. Hanga bali. Sikamat isang batak. No. Siya kayat kasto yung sitwasyon. Tuladak mo di asawa. Ano ito kahit mo asawa? Itapay sa sakit gubdan tanti amin. Nag-resign ako. Kung ako man ipatpatig ka. Ngimtsak kahit tinagulo pa nagbiyak. Hanga bali nga. Adan na pasama karata, sir. Ibilang kulangin nga. Naganas nga tagtagainap. Ngamiti na ito nga bigat. Ala ko ni kadigamin ko. Agawit akon. Kahit mga alakalangin sa baling nga sekretarya. Kinunak manong name kating paysog data. Baka nga nakastaawan damamang manong name. Apa nga naikat mo na nagikat ka? Mama, kasi nga talaga awan tek pahod. Itian niya nga rason. Kahit kurso na ti aramid na. Agkurso na kanyak. Saan nakasardingan? Katap no saan nagbeleke. Pinanawa ko. Nagsapulak ti sa baling nga trabaho naman pinabababa ng sales lady manong name di may sa nga sikat. Pagdakilakuan ka na kita passion music. Yung ti makadakas after 3 months manong
Diyak mo ta nagregla. Oh my God. At napakalaglig pa kini Andy. Nagsikuga nga di na oras manong nemi kat dito'y nga namuhan ni mama nga putot ti dati abus ko. Ti sukog ko. Makagura man, kaguranak man, maloksaw man, nga mawang tinaramidan ni mama. No dinangawat ti kinapudno. Nga siyak, nga inaudi nga anak na, kakaiso na nga babae, ket nagsikog anak-anak abalasa. Ti agdama manong nemi ket ay aywanan ni mama ti anak ko nga ni Andy. Saan nga junior nga Andy timpanagan ko kenkuana. Makaliwliwang ubing. Nagsapulak ti sabali manen nga trabaho ken nakastrekak kaditoy ko manong nemi nga na-meet ti lalaki nga naikari para kanya. Isu daytoy ni Noel. Awan manong nemi tinlibak ko kenkuana. Ket pagsasauna at tinapudno nga ayat ket awan patek tinaglabas. Edaday ka po na manong nemi ngaging kakarig ito'y ket agar-arim pay laing kaniyak ni Noel. Diyak tulah mo nitun kanong aklunek. Kinapudno na ket ipatpatek ko met ket mamati akmat kekwana. Ket dumteng to siguro manong nemi ti panawen nga aklunek. Ket no talaga nga da kami tinaikari, da kaminto ti agasawa. Dahito nga rod, ti pagkasalita manong kalagyaman naklaunay, ti anus mo nga nangibasa, kalagyaman naklaunay, ti laing mo nga nangurnus, kalpasan nga insen keng ka di titalyena, kalagyaman naklaunay, ti laing mo nangibasa, ket sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsarbingan ti biyag, kadigiti patak nga dibingag, kanagbuya, more power to your program manong, and God bless. To'y nga rod agyaman nga pagaya mo, Susan. Susan! Nagyaman na kang Susan.